Sige padayon lang tao. Sige padayon lang, ayaw ka bala ka. Kay naara siya, andam nga muwaga ka. Basta lihok lang ug paniguro kay tabangan ra ka niya. Ang tanang kakapoy, bunga ug pangandoy, kaya tanan mahitabog mo sa liga. Simong kaugalingon, ayaw lang juduguno. Bahala ginay basta paabanti ka. Anadana dugutong kay buhon ikaw, walo mo sa grasya. Nagkahadlok masayop, sa sunod di mo nga suway maayo na ka. Sige lupad na, ayaw og tugpa, ayaw og tanaw sa ubos mahulog ka.